Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalagog espiritu, sa mga lutahan o sa mga kauyukan, ug motugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaghinhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Sa di pa kita magasugod sa atong pagtuon sa pulong sa Dios sa masnandan, gikinahanglan ang atong pagsugid sa atong mga salang nabuhat ning adlaw. Homo logeo, matud pa sa Grigong pulong, diya sa 1 Juan 1:9. Ang buot pasabot sa in English atong hinigitawag og rebound technique. So, ang sagad gyud nga atong gigamit nga termino mao ang pagsugid. So ato isugid ang atong mga sala ngadto atubangan sa Dios privately and directly ngadto sa Dios nga mahan. Kaya ang 1 Juan 1:9 nakanayon man sa Binisaya kung isugid ta nga itong mga sala, siya ang Diyos kasaligan ug makatarunganon sa iyang saad nga mupasaylo gayod sa tanan tang mga sala ug magahinlo sa tanan tang mga kalapasan. Busa atong buhaton kana ingon nga mga magtutuo. Apanalan kanimo nga dili pa magtutuo ang imong buhaton, dili ang pagsugid sa imong mga sala, kundili ang imong pagdawat, pagtuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong manluluwas. Acts 16:31 says sa in English, "Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved." Busa mag-andam ta pinagi sa hilo mga pagampo. Balaan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo unas tanan sa imong pagdala kanamo nining dapita sa makausapa aron kami makapadayon sa pagtuon sa imong pulong. Salamat. Bisan pa ning ginabuhi ang imong pangilugwayan, buhi pa kami ning lawas. Kinigumikan lamang sa imong gugma, imong kaluoy sa imong grasya. Dili kami takos. Takos lamang gani kami nga imong itambog sa linaw sa kalayo apan dili magkahimo adto kay imong saad nga sa diha nga kami mutuon sa imong bugtong anak, kami maluwas ug nga kami iiway na yan ang maong paghukom. Salamat o Dios sa imong maayong balita sa kaluwasan nga among nadawat. Nining adlaw mao ba ni kami sa among pagpadayon sa pagtuon sa among pulong, pinagi sa pagtudlo ka namo sa balang Espiritu Santo nining imong kamatuoran. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, mga followers, mga igsoon diyan ni Kristo. Welcome na usab. Niya pa kita mga dupot sa atong tulanan nga giuluhan nato sa in English, How to Unleash Divine Truths. Kung ato ning gihuban sa Binisaya, unsaon tas pagbuhi sa mga kamatuoran sa Dios nganhi sa atong kinabuhi. Okay, padayon ta sa atong pagtuon niini, atong ipadayon diin kita mohunong kagahapon, no? Okay, ako kang tagaan sa prinsipyo pag-usab nga nag-ingon, ang pagka-arugante o pagka-mapahitason, muriak kini siya ngadto sa pagpiit o presyur. Samtang ang pagka-mapaubsanon, humble, mutubag lamang kini umurispan ngadto sa pagpiit. Karon,
Ani ang ikaduhang talamdan sa kinabuhing espirituanon. Aron imong mahigugma ang Dios, kinahanglan nga imong ilhon siya. Gusto? Kay bisan ganis tinawhanon sa man nimo pahigugma sa usa ka tawo nga wa nimo mailahi. So kinahanglan imo usang ilhon kinsa unsa siya. Mao pud usaban Dios. Og aron ato siyang mailhan, aron makailata kaniya sa suod, kinahanglan tas pagtuon sa pulong niya adlaw-adlaw. Dili sinimana, dili binuan, dili tinuig, dili ganahan ka lang, kundi adlaw-adlaw gyud. Now, hinumdum ka pa ba sa paghulagway sa protokol nga plano sa Dios? Boy na atong labason sa atong panumduman. Ang protokol nga plano sa Dios nagaingon nga ang usa ka hustong butang kinahanglang buhaton sa hustong paagi. O ang hustong butang mao ang doktrina sa pulong sa Dios. Ang hustong paagi mao ang pagtuo niini adlaw-adlaw. Now paminaw. Pinaagi lamang sa adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios nga makatunan mo ang mga espirituanong kahanas nga mao'y makapahimo nimo sa paghigugma sa Dios o sa pagkinabuhi nimo sa espirituanong kinabuhi. Ang kalibutan o ang mga Biblia puno ni kining akong balikon ragod muwa niya kaspasing. Karong panahon na ba, ang kalibutan puno og mga Biblia. Tinuod na. Daghang mga tao ang nanag-iyag mga Biblia. Gani na mga dili Kristohanon nga na nag-iyag mga Biblia. Apan kini sila mga tawhana. Dili makasabot. Di makasabot sa Biblia tungod kay wa man kini sila gahom sa Espiritu Santo nga mupatinaw unta kanila. Pareho ra gud ni sila skotse nga way gasolina. Unsao man niya sa pagdagan. Naumatod pa sa Hebrehanon 5:12. Dugay na unta kamong nahimong mga magtutudlo. Apan hangtod karon lang hinahanglan pa kamong mutudlo kaninyo sa mga basic nga mga doktrina, mga leksyon may tungod sa mensahe sa Dios. Gahi na unta ang angay ninyong kanon. Apan hangtod karon ang hinahanglan pa manggihapon kamo gatas. Now, si Pablo nagasulat ngadto sa mga Kristohano nga taon-taon nang nangaluwas. Dihay diferensya. Something was wrong. Kinahanglan na unta kini silang nangahimong mga hingkod nga espirituanon, spiritual adults. Kaya nagsige naman ni silang tuon o mga uswag nga pagtulunan, advanced doctrines. Apan nanahanglan pa man diay ni sila bibiron. Nga nugod ning naingon man ning mga tawhana ini. Tubag, tungod kay nagpabalda man kini sila sa ilang pagtuon sa pulong sa Dios. Nang giduka man ni sila sa Bible class nila. Daghan ni sila mga balibad nga mupalta sa ilang Bible study. Nagpada kini sila sa kalibutanong mga butang nga mao'y nakadani kanila inay mudupot sila sa pagkatuon sa pulong sa Dios. Wa ni sila makatuman sa plano sa Dios sa ilang kinabuhi. Sanglit wa man ni sila mahibaw sa plano sa Dios. Wa ni sila doktrina sa ilang kalag nga mauuntay ilang magamit. Now, isip mga Kristohanon, kinahanglan ta ang pagsunod sa panigiingnan ni Ginoong Hesukristo. Ingon nga tao, si Ginoong Hesukristo, ingon nga tao, siya mitubo sa lawas o sa kinaadman o gikahimutan siya sa Dios o sa mga tao. Giyon sa pagtubo ni Kristo sa espirituanong kaibaw.
pinaagi sa masubayon ug adlaw-adlaw nga pagtuon ug pagkat-on sa pulong sa iyang amahan. Nagpabilin siya sa pagkapuno sa Espiritu Santo ug iyang gigamit ang 8 sa napulo ka paagi sa pagsulbad sa problema, the 10 problem-solving devices. Nahinumdong ka, giunsas pagtubag niya si Satanas sa matag higayon nga gitintal siya nini. Iyang gikutlo ang balang kasulatan, scripture after scripture after scripture. Ang iyang mga tubang sa mga tentasyon gihimo ni Satanas, kanunay yung magsugod sa samang paagi, sumala sa naisulat sa balaang kasulatan. Now, sa atong pagpadayon sa paghisgot bahin sa paagi sa pagkinabuhi sa kinabuhing Kristohanon, ani ay dugang mga prinsipyo nga angay nato nga makatunan. O ani ang mga prinsipyo? Una, sa dihang tapuon o hiusahon when you combine ang pagkamapausanon, humility, ug ang pagkamasulundon, obedience. Ana kay kagawasan o gawas nun ka sa imong paginabuhi. You have freedom in your life. May kagawasan ka gikas mga detalles kinabuhi. May kagawasan ka gikan sa kapitos o kapiot, stress, ug may kagawasan ka gikan sa mga sala nga may kalabutan sa pag-ibog, lust. Naunahon tas pagtukbil ang bahin sa kagawasan gikas mga detalles kinabuhi. Freedom from the details of life. Unsa man yung mga details of life? Utana ka tingali. Well, you see, ang mga detalles kinabuhi, mao kadtong mga butang nga nagatukmod kanimo sa pagunahuna sama sa imo paingon og di ko malipay og di ko makaangkol og bag-ong balay o bag-ong sakyanan o bag-ong boyfriend. Paminaw. Kung makatunan mo na ang bahin sa pagkamapaumsanon, humility, ug bahin sa pagkamasulundon, obedience, ngadto sa pulong sa Dios, imo ra bang maamguhan nga ang kalipay nga malungtaron dili gumikan ni ining mga detalye. Ang pulong sa Dios diha sa Proverbio 3:13 nagasulti sa ingon, bulahan ng tao nga may kaalam ug panabot. Now, dugang pagyud niini, imo nang nakatunan nga ang mga kakulian o magkulba nga mga kahimtangan sa mapananglit sa naay mamatay nga imong hinihugma o kaha naay disgrasya o tingali na kay masinati nga pagsalikway sa katilingban, social rejection. Kini silang tanan nga matang di gyud makaagaw sa imong kalipay. Sayod ka na nga dili ka kinahanglang muriak o musinta ngadto sa pagpiit kanimo o you fall into stress. Inay ka muriak, you rest on the Lord. Ug batuni ang hingpit nga sulod nung kalinaw bisan pa taliwala sa katalagman. Prinsipyo, ang mga tao nga malipayon, happy people, ginadala nila uban kanila ang ilang kalipay bisag asa pa sila moadto. Ang imong pagkagawas nun gikan sa kapiot, freedom from stress. Sa higayon nga mubati kag kalagot, kabalaka, kahadlok o pagbatig sandan, guilt, sayod ka nga ubos ka na sa pagpiot, stress, o guwa ka na magkinabuhi diha sa plano sa Dios. Sabtang gina. Ang Salmo 118 versikulo 6 na kanayon, kung ang Ginoo dapig kanako,
dili ako angay nga mahadlok. Unsa may mahimo sa mga tawo bato kanako? Dili yu ka angay mo react o mo sinta ngadto sa pagpiit, pressure. Inay ka mo sinta, angay kang mutubag, mo respond, pinagig pagtuo by faith ngadto sa pulong sa Dios. Sanglit sayod ka naman, ng plano niya sa imong kinabuhi, igo na, it is sufficient. Aron imong masugakod ang bisag unsang katalagman nga mudangat niya kanimo. Kasabot ka? Ang Roma 8:31b nagakanayon. Karon, unsa may atong igasulti may tungod nini? Kung dapig kanato ang Dios, kinsay makigbato kanato? Ang pagkagawas nun, gikan sa mga sala nga nagalambigit sa pangibog, freedom from lust-related sins. Daghang matang sa mga pangibog, lust, ang gisgutan sa Biblia. O gani ay pipila ka mga ehemplo niini. Una, ang pangibog sa pagkihilawas, sexual lust. Pangibog kini sa pagpakighilawas uban ni kinsa nga dili imong kapikas kinabuhi. Sexual pleasure with someone to whom you are not married. Sunod, material lust. Pangibog kini sa mga butang, sa mapananglit sa bisti o sa kyanan, sa lapi o bandi. Sunod, criminal lust. Pangibog kini sa pagbuhat ng mga krimen. So may sunod, chemical lust. Kini, pangibog og drugas o ilimnon. Sunod, approbation lust. Ang pangibog nga pagadaygon sa uban. Sunod, power lust. Ang pangibog nga makadumala ka sa uban. Pag-isunod, ego lust. Ang pangibog nga mahimo kang number 1. Ikaw ang magauna. Karon, ayaw pag-una-una nga tungod kay wa ka may panghibog sa paghihilawas nga wa naging kay panghibog sa paghihilawas sa imong kinabuhi. Siya marakana sa sayop nga panguna-una nga ang gamay nga white lie dili sala. Okay? Now, sa di pa ko malimot, ang gahom sa usa ka magtutuo sa pagkinabuhi ubos sa pagpaubos ug pagkamatinumanon, nagsumikad kinis pagpuno kaniya sa Dios Espiritu Santo. Diyan sa Filipos 4:13, si Apostol Pablo nagkanayon, may kalig-on ako sa pagsagubang sa tanan tungod sa gahom nga gihatag kanako ni Kristo. Ang pag-ingon ni Pablo niini, naghisgot kini siya bahin sa kalig-on o sa gahom nga nagagikan sa Dios Espiritu Santo. Mao kini ang samar ang gahom nga gigamit ni Ginoong Kristo samtang dinhi pa siya sa kalibutan sud sa tawhano niyang lawas. Now, ang maong matang sa gahom nga gigamit ni Ginoong Kristo sa dinhi pa siya sa kalibutan, available alang kanimo. May prinsipyo. Ang Kristohanon nga masubayon sa iyang pagtuon, pagkat-on o paggamit sa pulong sa Dios, nagahimaya kini siya sa Dios. Una sa tanan, ang hamtong nga Kristohanon nahimo ng usa ka dili makita nga bayani, invisible hero. Pinagi sa ingnon tag dynamic power nga iya nang nagtigom gumikan siya pagtuon sa pulong sa Dios. Tungod sa iyang pagkamakugihon o pagkamatinumanon sa pulong sa Dios, siya panalanginan sa Dios. Ang iyang panimalay ug katong iyang mga higala nga gikauban niya o gikauban sa pag-eskwela o pagduwa sa paugnat kusog o bisan ng iyang nasod. Kadtong tanan nga gikauban niya
Bisag panagsara niyang gikauban, kantos lang tanan, mapalalinan. Muna gitawag sa English o blessing by association. Kini siyang hamtong nga magtotoo, nga mo'y tinubdan sa tanan niini mga panalangin, wa mailhin ni bisan kinsa, gawas lamang sa Dios kung sa iya mga manulunda. Ano na alang kini? Usa ka janitor lamang, kining mao nga hamtong nga Kristohanon. O kini siya, mo'y nakapauswag sa korporasyon o kumpanya nga iyang gitrabahuan. Ang mga espirituhanong panalangin, mudahili gikan sa maong hamtong nga magtotoo, mudahili kini ngadtos tanan nga nagapalibot kaniya. Ang Salmo 23, 5-16 na kanayon. Giandaman mo ako pagkaon at tubangan sa akong mga kaaway. Gidihugan mo lana ang akong ulo o gipaawas mo ang akong kupa. Ang imong kaayo ug gugma mag-uban kanako sa tibuok kong kinabuhi ug magpuyo ako sa balay sa Ginoo hangtod sa kahangturan. Ug ang Hebrewanon 11:6 nagkanayon usab og walay makapahimuot sa Dios kundi pinaagis pagtuo. Kaya ang muduol sa Dios kinahanglan gayud mutuo nga adunay Dios ug gantihan niya ang nangita kaniya. Ikaduha, ang hamtong nga magtotoo nahimo ng bahin sa giingon tag pivot. Giuban ko kinis binisayag tuyukan, pivot, P-I-V-O-T. Now, bahin na kini siya sa maong pivot kauban usab sa uban nga mga hamtong nga Kristohanon. Diha sa mga maghuhukom Judges, Kapitulo 7, versikulo 5, si Gideon mitapok, he grouped together og mga 3 kagatos ka mga tao og ilang gibuntog ang midyahanon nga kasundawhan nga sobras ka5,000 60,000 ka kasundawhan. Kining 3 kagatos ka hamtong andam nga mga magtutuo mipildi, miparot og labihan kadaghang mga sundalo. Prinsipyo, pagpakabayani, dili kay walay bili. Be a hero, not a zero. Now, dinhi sa Amerika, karon, dinhi sa Amerika karon, diin mao naman kini ang atong barod country, mga lungsuranon naman kita, kadaghanan ka nato, dinhi, ang nakapaligon. Mao'y nakapaligon ni nasura o nakapagawas no ni a free country. Maong gitawag tao pivot Christians. Mga Kristohanon nga tuyukan, pivot, bisan pa sa apostasiya o sa way pagtuos kadaghanan sa atong mga citizens o mga lungsuranon. Oh, by the way, ang buti pasabot sa pulong apostasiya, gikan kini sa English word apostasy, mao kini. Ang usa ka apostate nga nasod, wa na'y pagsalig sa Dios. Ug ang laing pulong nga in English, pivot, ang buot ipasabot nining pulong nga mao kini. Hugpong kinis mga hamtong nga magtutuo nga nakapahatag og kauswagan who provide the prosperity ngadto sa ka-client nation pinagi sa prinsipyo sa pagpanalangin tungod sa panagkauban, the principle of blessing by association. Kining nasod sa Amerika is a client nation to God. So okay, bisan tuod ko ng Diyos nagatinguha nga maluwas unta ang matag Amerikanon o mga kinabuhi unta sila sa espiritual nga pagkinabuhi. Pinagis pipila lamang ka mga hamtong nga Kristohanon. Mahimo sa Diyos sa pag-iway nining nasura gikan sa iyang pagkalaglag o pagkaguba.
ang gikinahanglan ra niya mao ang pivot. Usa ka hugpong sa mga hamtong nga Kristohanon kinsa mo'y isip nga asin nga magapreserbar o magpatunhay o magaamping sa nasod. Okay, din hilang wala kita kutob kay murag sobra ta. Ato ni padayon ugma, I think mahuman na nato kining atong pagtuon bahin niini sa sunod natong panag-uban. Okay? So iyang sipyat sa sumpay niini magampo ta. Amahan na mong langiton, salamat. Nining higayo na nga among gipaimuslan, grasya kiningikan sa imong hustisya. Nagapahimos kami niini pinagi sa Bible study through the YouTube. Ubos sa Vic Malbido Evangelistic Ministry. Salamat. Gamita lamang kini mong ministry sa pagpadayon sa sanay o pagsabwag sa imong mayong balita sa kaluwasan o sa pagtudlo sa imong kamaturan ngadto sa mga magtutuo nga nanginahanglan gayon niini. Salamat o dada kami pagbalik ugma dinhi aron kami makapadayon niining among spiritual momentum kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.